Ang atong topic karong gabi una sumala sa napasidaan na kaninyo, mga dagkong ilhanan panahon sa katapusan diha sa pinadayag. Sa ato pa, mga panghitabo nga inig kahitabo na usaray konklusyon maabot sa imong huna-huna. Ang tagna mani sa Biblia, ang tagna mani sa pinadayag. Kaya ang tinuod, samas atong nahisgutan kagabi, labing daghan sa mga tao ro naglibog baya unsa bagyoy atong kaugmaon, unsa bagyoy mapaabot nato nining atong kalibutan. Bisan asa talingi, ang atong mga pangulo naglinabayay naman laghugaw na sila. Uy, nya, ang maapektahan kita mangyo, direktamente ang maapektahan kita, ang atong panginabuhi, ang atong pagpuyo ni ining kalibutana. Kini nga kalibog, naastiguang, manaapunis mga batanon. Lakip ang kabatanunan, bisan sa asang lugar, dili lang sa mga Pilipino, di lang sa mga Hapon, di lang sa mga Amerikano, mismo ang mga taong nagpuyo sa ubang mga nasod sama sa India o sa uban pangadapit, naglibog sila unsa gyoy padulngan sa atong kalibutan. Ang nahibalo sa tagna sa Biblia, sa ato nang gisgutan kagabi, mura silag naglakaw og dalan nga nag-iwag og flashlight. Di sila mahagbong sa mga gahong, kaya ang ilang natun-an sa Biblia, nagtug-an man kanila. Nga kining mga hitaboa, gitagna na ning daan. Kaya ang pulong sa Dios, ang propesiya, sumala sa pinulungan ni San Pedro, sama man sa iwag sa atong dalan. Aron dili kita masukamod sa kangit-ngit sa kalibutan nga atong gipuy-an. Mahibaw tangdaan ug unsay nahitabo, mauni ang katuyuan sa Biblia. Ug ato gitun-an sa pinasahig gyud ang basahon sa pinadayag. Kay naisgutan man nato nga ang pinadayag katapusang basahon sa Biblia sa iyang 404 ka mga bersikulo sa 22 ka kapitulo. 279 ana nga mga teksto kinutlo gikan sa daang tugon or sa ubang basahon sa Biblia. Sa ato pa, ang basahon sa pinadayag, katapusang basahon sa Biblia, ika-66 kabasahon. Murasab og sumada sa kinatibuk-an sa napadayag ining balaan nga basahon sa Dios. Sa ato pa, og gusto kang mubasa og pulong nga makapasidaan ginimog unsa gyud ang mahitabo ni ining katapusang mga adlaw aron maandam ka, makatabang pag-ayo kanimo ang pagsabot sa basahon sa pinadayag. Ang pinadayag sa atong nahisgutan, gituuhan nato ang gisulti niya nga naapod sa mga simbolo apan kung basahon lang sad nimo ang pinadayag nga wa kay giya, wa kay lamdag sa balang espiritu, walay paghatag ang Dios og pagsabot nga espirituhanon, di gi ka kasabot. Kaya ang iyahang mga pinulungan na gamit mga simbolo. Sayo nang kaanang kabayo nga puti, nga naay nagsakay nga puti pugbisti, naay purong-purong, unya naapoy espada, naay pana, unya naay kabayo nga pula, nga ang nagsakay nagdala pog espada, naay kabayo nga itom, nga ang nagsakay nagdalag timbangan, naay kabayo nga luspad, nga ang nagsakay ginganlag si kamatayon. Na magbasa ta ana nga wa gitay lamdag sa espiritu, makaingon ta nga mura manig Bisaya, mura manig comics. Mabasahan nimo diha ang mananap nga mapintas nga naay 7 ka ulo ug napo kabuk sungay. Na dito ra man nato mabasahis comics kaniadto. Makabasa po kanining mananap nga mapintas na pulo kabuk sungay, naibot ang usa ka sungay ni tumaw, naibot ang tulo ni tumaw nga dako na hinuon ang usa ka buok ni puli sa tulo nga naibot. Unsa man na?
Atong mabasahan diha kining babaeng bigaon na as pinadayag 17 o 18. Bigaon nga babae nga ang mga hari sa tanang kanasuran gipainom niya sa binos iyang kaulag na mura pug salida. Og dili kalamdagan sa espirituhanong kaalam, di ka kasabot ining basahona. Naapo diha kining istorya nga dako kaayo ang bida gyud sa pinadayag. Ang kordero sa Dios nga miula sa iyang dugo alang sa sala sa tanang mga tao. Gipadayag sab sa ato diha ang kaagi ining usa ka babae nga puti ang iyang bisti, may purong-purong siya nga dunay 12 ka buok bituon apan nagtunob ang iyang tiil sa buwan. Unsa bana? Mga higala, dili tigmo ang pinadayag. Ang pinadayag basahon sa kamatuoran. Gigamit lang sa Dios ang mga simbolo aron ang mga tao nga maoy naigo sa kahulugan sa mga tagna. Dili sila makadiritso og pukan sa kamatuoran. Muna'y nakaanindot sa Biblia. Busa, mauna ang atong suhito sa pinulungan pa ni Ginoong Hesus sa pinadayag 1 versikulo 1, pagsuwat yun ni San Juan, mauna ang iyang gisulti. Ang pinadayag ni Hesukristo nga gihatag kaniya sa Dios aron ipadayag ngadto sa iyang mga ulipon. Ang mga ulipon niya ang mga manulunda o ang mga butang nga kinahanglan magakahitabo sa dili madugay. Ato na nang gisgutan kagabi ang utor gyud sa pinadayag ang Dios nga makagagahom. Gihatag niya ang iyang mensahe kang Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus migamit og mga manulunda. Ang mga manulunda mipakita niining mensahe sa Dios ngadto kang Juan pinaagig panan-awon og mga simbolo. Si Juan misulat niini og naabot ni sa mga tao sa porma na sa sinulat ni Juan. Apan ang kamatuoran didto manukad sa Biblia. Og kini gipahibalo ni Hesus pinaagis pagpadala sa iyang manulunda ngadto siyang ulipon nga si Juan. Higala, si Ginoong Hesus mao ang gipadayag sa Biblia. Ang gipadayag sa pinadayag ang bida sa dakong away. Ang dakong away mao ang uluhan sa drama nga nahitabo sa tibok universo. Ang panag-away taliwala sa gahom sa Dios ug sa Yawa. Ang panag-away taliwala kang Ginoong Hesus ug kang Lucifer. Mao na ang gisuwat niining basahona ug ang gitug-an kanato mao nga ikaw ug ako aktor ug aktris niining maong dakong drama. Ang bida si Ginoong Hesus, ang kontrabida si Lucifer, apan ang giilugan nila duha. Ikaw ug ako. Munang interesante day kayo nga angayan ta mahibalo og unsa ning dramaha kay dramatista man day ta. Apil man day ta niining dula sa dakong away. Nahilambigit man, sayo nang ka og sa bida pa ni, sa pelikula pa ni Fernando Po, Batok Max Alvarado. Unya ang ilang giilugan tingali ang gwapang artista si Susan Rosis ba og kinsa sa salida na. Apan ang punto na ko mao ni kun ang pinadayag mao ang pagtug-an kanato sa dakong hitabo sa universo. Ang panag-away tawala sa gahom sa Dios o sa gahom sa Yawa, kita anaas tunga kay kita mo'y giilugan ni ining duha ka dagkong gahom. Ang gahom nga buot mo luwas kanimo o ang gahom nga buot mo laglag kanimo. Asa kang bahina, importanteng mahibaw-an nato pinaagi ni ining basahon sa pinadayag. Gihatag ni sa manulunda nga ni Juan, pinaagig pananawon, mura ning manulunda bitaw og nag-ablig tilon. O Juan, muna po ni imong makita, muna makakita ka diha sa pinadayag kapitulo 6 pananglitan ni ingon diha, og nakita ko ang usa ka timbre nga giablihan sa kamot ni atong nagunit sa yawi ni David, si Ginoong Hesus man na. Og nakita ko ang usa ka bayo nga puti nga nagdagan nga dunay nagsakay nga nadalag pa na apan may purong-purong ang iyang ulo. Ingon ana ang hulagway murag ang manulunda miabli stabil. Unya, nakita anday ni Juan ang vision. That's the history of the writing. Muna'y kaagi sa pagsuwat sa pinadayag.
Pinadayag 1:7, kining Hesus nga nagpadayag, ingon pa niya, siya umalabot uban sa mga panganod, makita siya sa tanang mata, sa tanang na nagdughang kaniya, ug ang tanang kabanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Mubalik ning Ginoo nga nikayab sa Mateo 18, mikayab sa Lucas 24, mubalik ni sumalas pinadayag 1 versikulo 7 nga dili kay pipilaray makakita sa asarang dapita. Tanan mata, bisag tuwa kas Amerika, bisag tuwa kas Hapon, bisag tuwa kas Inglaterra, bisan pag tuwa kas Pransya, inigbalik sa Ginoo, kakita agi kaniya. Tingali mo ingon mo, basig itilibais po ng pagbalik sa Ginoo. Kaya aron makakita tantanan, pinaagis telebisyon, no, igsoon. Dili telebisyon, inigbalik sa Ginoo, literally, makita gyud siya sa tanang mata mo na gisultis pinadayag. Kana nga Hesus nga mubalik, gipadayag kanato nga siya mao ang sentro sa mga matas kalibutan ngadto kaniya. Kay kanaman siya ang naglitok. Tan-awa, inigbiya ko ni ining yutaa, inig tuboy ko paingon sa langit, akong giyanon ang mga katawhan nga rikan ako. Karon, ang pundok sa mga Kristohanon maoy kinadak-an nga pundok relihiyoso sa tibuok kalibutan. Niya pa iyang pinulungan. Ang iyang pulong nag-ingon sa pinadayag 22 versikulo 7. Ang saad nis Ginoo kalabot sa iyang pagbalik. Tan-awa, muabot ako sa dili madugay. Bulahan silang nagbantay sa naisulat ni ining basahon sa tagna. Sa atong quiz kaganina, daghan ninyo naka-answer o correct nga answer. Ang kabulahanan sa tao nga mutuon sa propesiya, nagbasa, nagpatalinghog, nagtuman sa iyang nabasahan o napatalinghogan. Kung ana-ana nga kategorya ang mga taong nakatuon, inigbalik sa Ginoo, mahilakip sila sa katawhan nga iyang dadon sa gingharian sa langit. Kay matod pa niya sa sumpay sa maong teksto, ang nagpanghimatuod mahitungod ni ining mga butanga, nagaingon, sa pagkatinuod, ako moabot gayod sa dili madugay. Amen. O manhi ka na, Ginoong Hesus. Kanang pulong, o manhi ka na, maunay labing dako nga singgit sa kasing-kasing sa mga taong gikapuya na sa kinabuhi diri sa yuta. Ambot, giganahan pa ba mo kinabuhi diri sa yuta? Ako wa na ko ganahi. Bisan tuod og nagkamoderno ang atong kalibutan, nagkadaghan ang mga lugar nga maayong duawon, nagkamoderno ang mga gadgets nga atong magamit, magkakonbinyente ang atong pagpuyo, labi na gyud may asinso pod ang atong panginabuhi. Ang labing tinuod, wa nay makalupig kanindot puy-an sa gingharian nga gitagana sa Dios. Muna nga ang iyang saad sa Juan 14:1-3, muadto lang siya langit, kay mag-andam siya gluna para nato, ug makaandam na siya gluna para nato. Mubalik siya aron iya tangkwaon, busa kun asa siya tuata, muna yan saad, ug kanang nagsaad nga Hesus. Sumalas pinadayag 22 versikulo 20, ang nagpanghimatuod mahitungod ning mabutangan nag-ingon sa pagkatinuod, ako moabot gayod sa dili madugay. Kanang pulo nga dili madugay, munay nakapaukay sa mga tao, kay ingon pa nila, taod-taod naman ang saara, panahon pa man ang Juan. Dugay naman lagi, 2,000 anyos naman lagi ng saara. Sa ato 2,000 anyos, apan si Pedro mo'y naghatag nato og paglaom. Kaya ingon si Pedro, ayaw mo guna-huna nga ang Ginoo naglangay-langay sama sa paglangay-langay sa huna-huna sa uban. Wa siya maglangay-langay. Apa nagtinguha lang siya nga ang tanan managpakakabot untas paghinulsol. Muna, og imog yung sumadahon, ang hinungdan nga wa pambalik Ginoo, kay gihuwat pa kaniya. Gihuwat pa kuniya. Kay kung nimbalik na siya atong panahon panihuan, na wa gitay labot sa langit. Wa pa man tamatao. Muna nga, dalaygon gyapon ang Dios nga ang iyang pagtuman sa iyang saad nga mubalik siya sa ato kaadlawan mahitabo. Kay ingon pa ni San Pedro, ayaw mo kalimot,
Usa ka libo ka tuig para nato, uska adlaw ra nas Ginoo. Wa pa di maabot duha ka adlaw, sukad si pagsaad. Kay 2,000 anyos pa man. Wa pa kabot 2,000 gani. Sukad siya, kay nikayab siya 31 AD, karon 2013, kuwang pa og pila ka tuig, mag 2,000 anyos, wa pa'y duha ka adlaw, sa kwintadas Ginoo. Suwa siya maglangay-langay, mubalik ra gyud siya sa dili madugay. Ang pangutana, unsa ka paspas ang paspas? Unsa ka dali ang dali? Unsa ka duol ang duol? Muna'y dakong pangutana sa una-una sa mga tao, kung paspas man ang mga panghitabo, unsa ka paspas? Kung dali namang mobalik ang Ginoo, unsa ka dali? Kung duol na ang panahon nga iyang gitagal, nga iya tangkwaon aron dadon sa langit, unsa ka duol? Ato na sulbaron karon kay mo na'y gistug-an kanatos Biblia. Usa ka panahon ni ana ang magwawali nga si HMS Richards Sr. nagwali mahitungod ni ining pagbalik sa Ginoo. Ingon naay usa ka tawo nga sa panahon sa question and answer mitindog, ingon siya, pastor, may pangutana ko. Unsa man? Ingon ni Elder Richards. Ingon siya, di pa magitingaling balik ang Ginoo os kagatos o 200 ka tuig. Wa man gyud nahibaw kanos ang balik Ginoo. Ingon kinintiguang mga 70 o 75 years old ang iyang pangidaron. Ingon nga, di lang na matuman. Di matuman ang giingon mo balik ang Ginoo. Ingon si Elder Richards kaniya, abi nimo, sir, tinuod ginang imong giingon. Kaya ang tinuod nga pagkasulti, sa akong pagtanaw lang nimo sa imong pangidaron, nagtuo ko nga di nagyud pud maabtag us ka tuig, mabalik ng Ginoo para nimo. Ngano man? Kaya ang tinuod nga pagkasulti igsoon, alang sa ato ang pagbalik sa Ginoo mahitabo gina dayon natong kamatay. Tingali maglisod mog sabot anak. Abot na ko pasabot anak, dayon ninyong kamatay, dayon akong kamatay. Kung mamatay na gud ko, samas na ngamatay na natong mga hinigugma, mupiyong nako uban sa akong katapusang ginhawa, ang sunod nako mamatngunan ang pagbalik na sa Ginoo. Di ba? Bisag kinsa nato, inig kamatay nato, ang sunod higayon nga mabalik ang atong panimuot. Ang pagbalik na sa Ginoo, mo na gitug-an sa Biblia. Mo nang tinuod ang giingon ni Elder Richards. Di na maabtag us katuig, oy para nimo, para nako di na maabtag us katuig. Kay kun mamatay ta, ang sunod natong mahibaw-an, ang makita naman nato si Ginoong Hesus. Makita na nato siya. Busa importante nga atong ukayon ang mga panid ni ining balaan nga basahon. Kay kun imong ukayon ang mga panid ni ining balaan nga basahon, matubag ang pangutana nimo samas pangutanas mga tinun-an ni Ginoong Hesus samtang naglingkod sila ni ato kabukid. Ingon ang mga tinun-an, Ginoo, sige namang kagpasidaan nga sa dili madugay mawala na ka. Kauban na mo. Sige namang kagpasidaan nga matapos na ang kalibutan, mahunong na ang pag-ihap sa panahon. Kanus amang gina mahitabo, Ginoo. Kana nga pangutana na record na sa Mateo Kapitulo 24. Ang Mateo 24 sa Biblia, maunay giingon nga kapitulo sa Biblia nga gi-enumerate sa Dios ang kapin sa 20 ka mga ilhanan kun unsaon nato pagkahibaw nga hapit na gyud ang katapusan. Doon na magi katapusan ning kalibutana. Ato man ang gitun-an gabi labing daghan sa mga tao sa kalibutan nagtuong matapos gining kalibutana. Ang debate lang unsaon pagkatapos. Para sa mga taong wa magtuon sa Biblia, maglisod sila pagsabot. Pero sa mga taong nagtuon sa Biblia, sayon sabton. Busa i-explore nato karong gabi ang tubag ni Ginoong Hesus sa mga tinunan. Kanus aman mahitabo ang katapusan sa kalibutan. O kanus aman may mahibalo nga duol na diay ang maong katapusan. Ingon sa Ginoo kanila,
Mo ni pangutana sa mga tinunan tug anime kanus man ni mahitabo unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug ang pagkatapos sa kapanahonan. Gitan-aw ni Ginoong Hesus ang mga tinunan unya samtang sila dihas bakilid sa bukid sa Olibo, iyang gipakita kanila ang talan-awon sa syudad sa Jerusalem. Unya, samtang sila nagtanaw sa sulad sa Jerusalem, ingon siya pagsulti, kining syudara, dili na ni mapareha inig hitsura. Gitug-an dayon niya mga panghitabo sa dihang gunubon ang Jerusalem. Sa Mateo 24, si Jesus naglatid og kapin sa 20 kailhanan sa haduol na niyang pagbalik. Ato nang sulayan og explore karon. Giuna niya pagpahibaw ang mga tinunan. Para ninyo, kamo mga kauban ako karon, moabot sa inyo ang katapusan sa Jerusalem. Ang hitabo sa katapusan sa Jerusalem, sulusama pod sa mga hitabo sa katapusang panahon. Gitandi na, kay basahon nimong Mateo 24, naa diha ang ilhanan sa umalabot nga destruksyon kung pagkagunob sa Jerusalem. Ingon pa niya, moabot ang panahon nga walay mabilin nga usa ka bato niining maong templo sa dihang ang mga Romanhon mugunob sa syudad. Gisulti na ni Ginoong Hesus 30 AD. 40 years later, meaning mga hapit 40 anyos gikan sa panahon sa iyang pagkayab balik sa langit. Kay may kayab si Ginoong Hesus more or less sa tuig 31 AD man. Muna yung pagkayab. Tuig 70 AD. Ang ubang tinunan buhi pa. Apil si Juan Revelador. Buhi pa. Nakita nila ang mga Romanhon ilalong sa pagpangulo ni General Titus. Misulong sa Jerusalem, giguba ang templo, giguba ang walls, gipatag nila ang syudad. Nahibaw sila nga ang pinulungan sa Ginoo sa Mateo 24 nagsugod nagkatuman. Atong subayon karon ang mga panghitabo. Kay ang hitabo sa pagkagunob sa Jerusalem may similarity sa pasidaan sa Dios sa duol na nga panahon sa iyang pagbalik. So ang Mateo 24 duha ka buok ang imo makita diha nga ilhanan. Ilhanan para sa mga taong nagpuyo sa panahon ni Kristo nga sila mahibawog kanus agud ubon ang Jerusalem, ug ilhanan sa mga taong nagpuyo ni ining katapusang panahon sama nimo og nako nga nagpaabot sa iyang pagbalik sa pag-anhi pag-usab ni Hesus. So atong i-explore kining mga tagna. Ang una sa mga ilhanan nga iyang gisgutan sa Mateo 24 mao ang ilhanan nga makita nato sa kalibutan sa relihiyon. Sa ato pa, unsa may hitabo relihiyoso nga inig kahitabo na mahibaw gidayon ta hapit na gyung Ginoong balik. Ato ning i-enumerate. Naapoy mga ilhanan sa kalibutan sa politiko. Sa ato pa ang mga nangulo nato nga mga leaders, mga presidente, mga senador, mga hari, naapoy mga ilhanan nga mahibaw ta nga duol na di ay ang katapusan. Ato nang tagsa-tagtahon ron. Doon na po yung mga ilhanan nga enumerate sa Ginoo sa Mateo 24 gihapon nga mahitabo sa kinaiyahan. Ang atong makita sa tong palibot. Mga hitabo aton tagsa-tagsahon karon. Doon na po sa gingalag mga ilhanan nga makita nato sa katilingban. Unsa na may nahimong kinaiyas mga tao. Nahibo bang mas matarong ang atong katawhan karon or nahibo bang mas dautan or mas immoral? Ato nang tagsatawd explain. Apan ayaw kalimti, ang gipasidan-an sa Ginoo, iyang mga tinunan, kalabot sa umalabot nga destruction sa Jerusalem, ug ang iya pong pasidaan para pud nato nga nagkinabuhi sa kaulahiang panahon. Ato ning tan-awon, unahon tani ang mga ilhanan nga gisulti niya diha sa kalibutan sa relihiyon. Mini nga mga Kristo, mini nga mga propeta. Mabasa nimo na sa Mateo 24. Upat gina ka teksto.
Mateo 24, versikulo 11, Mateo 24, versikulo 22 o 23, na ang iyang pasidaan, gibalik-balik niya. Pagbantay kamo kaysa kaulahiang mga panahon, dunay mubutho nga mga mini nga Kristo ug mini nga propeta. Nahibaw mo kung sa'y pulong mini? Fake. Dili tinuod. Murag tinuod pero dili di ay. Sa may buti pasabot anang murag tinuod apan dili di ay. Mateo 24, versikulo 24. Usas pinulungan sa Ginoo. Kusgan ninyong basa, uban ako, be? Kay mutungha ang mga mini nga Kristo o mga mini nga propeta magpakitag dagkong mailhanan, makatingalahan aron sa pagpahisalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Tambok kayo ng tekstuhan mga igsoon. Grabe ni ka laom og pasidaan. Inig-abot sa dili tinuod nga Kristo. Inig-abot sa mga magtutudlo nga dili tinuod niyang sinugo. Mismo ang mga pinili pahisalaagon sa ato pa mismo mga tao nga Dios nun gyud kaayo mada sa ilang pangilad. Ang buti pasabot yun ini relihiyoso nga pangilad. Munay kahulugan ana. Relihiyoso nga pangilad. Nganong gingalan magrelihiyoso nga pangilad kay mugamit sila Biblia. Muwali sila sa ngalan ni Kristo. Apan sa Matthew City 21 hangtod sa 23. Ingon ang Ginoo, dili ang tanan nga nagatawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili sila lamang nga nanagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Kay moabot unya ang panahon nga moingon ang mga tao, Ginoo, dili ba amo manggihingilan ang mga yawa tungod sa imong ngalan? Dili ba naghimo mamig mga milagro tungod sa imong ngalan? Dili ba nagtudlo mahitungod kanimo ug sa imong ngalan? Apan ang tubag sa Ginoo sa bersikulo 23 sa Matthew City, pahawa kanako kamong mamumuhat og dautan, wa ko kamo igkaila. Uy, doon na di mga tao nga naggamit sa ngalan sa Dios, na ngalan ni Kristo, nagamit sa Biblia, apan in the end, panahon sa paghukom, muingon ang Ginoo, wa ko kaila ninyo, pahawa mo nako mamumuhat og dautan. Mahitabo na sa atong kaadlawan, daghan ang magdaag relihiyon. Ato makita nga niining panahon na daghan ang mga tao magdaag pagtulunan. Ang uban Kristohanon, ang uban dili Kristohanon. Naamang gani mo yung mga librita nga gagmay kayo nya himuon nimo ang seremonya aron nga ikaw di madutlan, apan ang imong ilitok didto rumukutum sukum ablaparam pirim-pirim balaang Espiritu Santum ana maingon ana nga mga pinulungan. Pastilan mga igsoon, ang mga tao pod mamalit pod og librita, mamalit kay aron kuno di sila madutlan naggamit sa ngalan sa Ginoo. Daghana kana ang uban nga lawom-lawom pero paminawa pag yun ninyo. Ingon dinhi ni ining American Religious Identity Survey. Survey ni nila sa relihiyosong kinabuhi sa Amerika. Didto kunos Estados Unidos, ni ining milabay nga pipila ka tuig, adunay daghang mga tao nga nagpailas ilang kaugalingon nga sakop sila sa New Age movement. Abi ninyo unsa ng New Age movement? Mga kalihukan na ron nga nagpalayo sa mga tao gikan sa relihiyon nga gitudlo sa Biblia. Dili ko makakuti ninyong explain unsa ang New Age movement, but ang New Age movement pagtulon ana ron nga nagsintro sa imong kaugalingon, maron madiskubre nimo unsa ikaw kamatarong, unsa ang imong kaliwatan. Nagtudlo na nga ang uban nato do na di ay dugo sa pagka-Dios. Dahil dugo sa pagka-Diyos diha nimo. Nga mutubo ka nga manggialamon, mahimo kang guru. Guru na sa ilang pinulungan. Apan magtutudlo ang kahulugan na pareha gyud sa atong guru sa Tagalog nga pinulungan. Mahimo kang magtutudlo kay naday kanimo ang binhi sa pagka-Diyos.
New Age movement. Dili ko lang na i-elaborate sa uban nga panahon na. Apan, nag-ingon din hisab nga ang modernong occult, kanang occult, mga pagtulunan bitaw na nga nagtuos mga gahom sa kangit-ngit, apan dili gahom sa pagkamatarong, gahom sa kangit-ngit. Apan maka-entertain. Ha? Occult, pagan, druid religion. Gihimo kini nga apil sa lista sa napulo ka mga organized nga relihiyon sa kalibutan. Ang ma-attract niini mga batanon o kadaghanan kanila nada niini nga murag ang membership karon sa mga occult nga mga kalihukan bitaw nga dunay yawanon nga kalihukan apan mo apil. Ang membership ni ana karon 3-1 sa 4 ka tawo tulo ang batanon usaray hamtong. Sa to pa, mas mo attract ang mga occult karon sa mga kabatanunan. Munay resulta sa survey. Nga ang buti pasabot ana mga igsuon, mas dali mukagat ang mga batanon sa mga pagtulunan nga gingalan nilag sensational, nagahagit sa mga senses, kanang makakita kag makatilingala. Ang mga dagkong aktor ug aktres, si Tom Cruise lang membro sa gingalag Scientology. Kanang Scientology, usana ka relihiyon nga ug imog yung tan-awon ginapadistansya gika layo sa Biblia ug mutuo ka sa ubang pagtulunan nga dunay occultic gani kanang occult mga pagtulunan nga adto gyud paingon palayo sa Bible, paingon sa gahom sa kangit-ngit. Ang counterfeit dili dali mailhan. Hibaw mo kung sa counterfeit. Ang mini, dili sayon ang pag-ila, mini bagdili. Nganong di man sayon? Kay ang pinulungan sa pinadayag 16 versikulo 14, kini sila mauman ang mga espiritus mga yawa nga maghimog mga milagro, magpangadtos mga hari istibo kalibutan. Kay muna akong giingon ninyo, unsay muhagit sa senses, unsay makita, unsay madungog, unsay bation sa imong palit nga manindog imong balhibo, munay gingalan natog sensational. Munay maka-attract sa mga tao ang makita. Pananglitan kini. Ilang tigumon ang mga tao aron ilang asdangon ang dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Mangutana ko ninyo, do na ba mo'y nakit ang tao nga nagsulot og ID nga ang iyahang ID mini nga propita? Dili. Di ka kakita ana. Kay ang mangingilad, di na mo duol nimo nga moingon siya nga, hello, ako ang mangingilad sa General Santos City. Dili. Ang mangingilad og muduol na nimo, mura pog tinuod. Mupitaw nang dali kay ta mailad kay inigsultis mangingilad makatuo man kita. Makatuo kita kay mauna ang gasa pod kanila. Makagiyan silang mga tao. Nakakita naman mo o kwarta nga $3 nga papel. Doon na ba'y mga taong mo-produce og mini nga $3? Di man mo kakitaan ng kwartaha. Suwag yung makahimog mini nga $3. Nga naman, wa manggi kwarta nga $3. Mini gani, na ay genuine, na apoy dili tinuod. Kay di man takahimog mini kung walay genuine. Mauna siya sa relihiyon. Na ay tinuod nga relihiyon sa Dios, na apoy mga mini. Apan ang mini, bisag unsaon pa nila, mini ra gina siya, di gina tinuod. Ingon pa din, hey, beware, pagbantay kamo sa mga religious nga mga magtutudlo nga mupahilayo kaninyo gikas Biblia. Daghana sila. Magpahilayo kanato gikan sa Biblia. Mao'y hinungdan nga angayan kita magtuon karon sa Biblia. Kay ang Biblia rin maghatag kanato Tuhan. Kay ang mga magasin, ang mga pelikula nga nagpahilayo sa mga tao sa interes sa relihiyosong butang. I don't know, tingali makaingon mo, uy, naamang Harry Potter. Alang sa inyong kasayuran, every time mutanaw mo ni anang salidang Harry Potter,
nagtanaw gimog salida sa occultism. Kay ang gipakita sa Harry Potter, murag makalilngaw lang nga entertainment, pero kalibutan sa mga ungo. Manigingan lang natog occult. Diba? Diri sa ato, ka naman ang gingalag musakay og silhig. Ang uban nato naghuna-huna nga sa literature raman nga gikan sa British. No. They are real. Na ay mga tao karon, na ay grupo karon nga ang ilang relihiyon, witchcraft religion yun. Relihiyon sa mga ungo. Naaga ni Church of Satan sa Amerika. Na Church of Satan, oy. Na ilang gingalan og Black Temple. Na po sila Bible of Satan. Naguna-huna mga na. Apan mo attract ka na siyang mga tao kay ang Church of Satan lang mismo natukod lang ni atong 1976 sa ilang high priest nga ti Anton Sandor Banlabe. 1976 lang natukod. Apan sa pagkakaroon ang iyang membership sa Amerika lang duol na sa 6 million ka mga sakop. Nagsuwat po si Anton Sandor Banlabe, so pasto siya namatay. Nagsuwat po to siya Bible of Satan. Nagsuwat po to siya 10 Commandments of Satan. Giorganisar gani niya ang 12 Disciples of Satan. Much later, giorganize po niya ang 70 Disciples of Satan. Na kung inyong ablihan ng internet, and I will not encourage you to do that, you will see nga ang Church of Satan is a very aktibo kaayo nga relihiyosong kalihukan nga nag-attract og daghang mga tao. Alang sa inyong kasayuran, inigtanaw ninyo sa mga pelikula nga naay vampire. Ang uban ni ana gipaluyuhan ni ini nga kalihukan. Kay advertisement man na nila. Kanang mga pelikulang horror, advertisement kana sa Church of Satan. Aron mo kumbinsir kita nga naagiyawa. Kay matod pa ni Anton Sandor Banlabe, tukod niya sa Church of Satan, gikinahanglan ang simbahan ni Satanas kay namatay ng Ginoo. Kinsa pa may in charge sa kalibutan? Tanawa rin ninyo na iyang gihimo. Daghan po ang mga taong mutuo. Niya kining libro nga ginganlag Angels of Deceit. Pastilan. Tanawa rin ninyo ang title pa lang sa libro. Mga manulunda nga mo'y magpahisalaag pero himalitan man. Unsa may sample ni anang pipila ka mga angels of deceit, mga mapahisalaagon, relihiyoso nga mga magtutudlo pero nagpahisalaag. Sample ni ini kini si Marshall Applewhite. Ang iyang gitukod ang gingalan o grupo nga Heaven's Gate Temple. Ang iyang na-attract mga batanon. Og ni atong 1999 ba to, na siya 39 ka mga tao nga naghilo sa ilang kaugalingon uban kaniya. Kayon sa may ang gitudlo nila, ingon siya pagsulti, inig kakita ninyo ni anang halibap kamit. Inig kakita ninyo ni anang halibap kamit, sa ikog ni anang halibap kamit, na adihang spaceship nga atong sakyan, aron muadto ta ni anang kalibutan nga wa nagyuy kalisod. Paraiso kibali. Apan di ta kaadto didto og dili ta magyunipormidaan unya og muadto ta nga ingon ini kinahanglan mamatay sa ta. Nanginom sila hilo. Nadakpan akit anin taon sa pulis 39 kabuk patay. Pagkahitabo niya na mga igsoon, ang pulis sa Palo Alto, California naghimo dayog pasidaan. Gianunsyo sa TV, gianunsyo sa radyo o gibutang sa newspaper. Matod pa nila, maginikanan kung wa mo kahibaw, hain ang inyong mga kabataan nga teenager. Tawag kami ni ining number 911. Kay basig makatultul rami, kay amo nang nasubay ang mga kulto dinhi sa California. Abi ninyo mga igsoon, humana ni butang sa pulis sa TV o sa newspaper. In the next 2 days, nakadawat sila 1,500 calls. Gikas maginikanan. Nga nagsulti, ang among anak, wa diri, tabangi ko nun ninyong subay. Sayo nang ka, daghande ang mga panimalay. Nga wa nagidihi ang ilang mga batanon. Nahadlok sila asa. Nagtelepono sila dayon sa pulis. Nahinomdo mo ining itabo, ambot og naay na kailan ninyo na ini. Karaan 1979.
Ang ngalan ng tawhana si Jim Jones. Usa kini siya ka mighty preacher sa Amerika. Bantugan nga magwali. Daghan ang mga taong musunod niya. Unya, giorganize niya ang mga katawhan nga mutuon niya aron mahimo silang usa ka komunidad nga naghimog civic action. Mismo ang Vice President sa Amerika nga ang Vice President sa panahon ni Walter Mondale, Vice President sa United States America, gitagaan niya award si Jim Jones nga one of the most active civic leader. Pero ang iyang giorganisar, relihiyoso nga mga tao nga gingalan niya People's Temple. Gidaan niya ka na mga tawhana ngadto sa usa ka lasang sa South America nga gingalan Guyana. Og naghimo siya dito og Jonestown. Kay Jim Jones may ngalan. Ang Jonestown, ang iyang balay tuas kinaibabuan na ay trumpa. Tanang seremonya gikas kaadlawon hangtod tungang gabi hangtod sa adlaw iyang gianunsyo na nahimo silang usa ka koloni nga muluhod kung paluhuron, mukanta kung pakantahon, mupuasa kung papuasahon, muampo kung paampuon, tanan under sa ilang father si Jim Jones. Apan niadtong 1979 nakaplagan sa gobernador sa Guyana nga gipainom niyag hilo. Ang katawhan nga kapit sa 960 kabuok. Dili lang kay si Marshall Applewhite, dili lang kay si Jim Jones. Doon na po'y usa ka batan-on ni adtong 1994. Dito sa Waco, Texas, usa ka tawo nga gingalag si David Koresh. Giorganisar niya ang mga tao nga nagsunod-sunod niya nga gingalan og mga Davidians. Kining mga Davidians ning tuo ni nga si David Koresh mao ang anak ni David. Siya ang Mesiyas. Gituohan nila nga siya ang Mesiyas. Unya bisag unsay iyang isugo mutuo sila. Ang uban sa mga sakop niya, gihimo niyang gingalag spiritual wives, mga asawa nga espirituhanon. Kundi na lang kung mga tingali anang naas ubang nasod, dinis atong nasod na may mga iyon ana, mga religious teachers, nga daghan pod kayo ang mga tao nga mutuo pod nila, musunod pod nila. Apan katumana na sa gitagna ni Ginoong Hesus nga daghan ang mga mini nga propeta, daghan ang mga mini nga magtutudlo nga muabot sa atong kapanahunan ug daghan pod ang musunod kanila. Sa kalibutan sa relihiyon, ang deception kung pagpahisalaag mo'y epektibo nga galamiton sa yawa. Si David Koresh pagkagwapo nga tao, apan 89 ka mga tao ang nagpakamatay uban kaniya sa diyang nasunog ang ilang headquarters dito sa Waco, Texas, 1994. Mauna ang kaagi ni David Koresh. Hadlok ang katawhan, ingong pa sa mga otoridad nga nagtanaw, pastilan, gisunog Manila ang ilang kaugalingon sa sulod. 89 gyud sila kabuok. Sumala sa website sa internet www.cultclinic.org. Dunay mga 5 paingon sa 7 milyones ka mga Amerikano ang na-involve sa mga kalihukan sa cult o mga cult-like nga mga grupo. Sa ato pa, relihiyoso nga mga pundok nga ang ilang gituuhan ang tingog ragyod sa ilang pangulo. Delikado man ang mo-idolize tag usa ka tawo. Karon gani dili lang ta mohisgot na ay dili layo diri sa ato. Apa nagtawag siya sa iyong kaugalingon nga tinudlo nga anak sa Dios. Mga igsoon, di naman tingali ni sari nga mungan ko. Nakasabot mo sa akong gipasabot. Apan every time makabati ko ni anang pulong appointed son of God, makaingon ko, ha? Kuwang pa di ay ito si Ginoong Hesus? Kay nganong magtudlo pa mga amahan og laing anak? Aron sa ato pa dili kompleto ang nahimo sa Ginoo.
Kinahanglan siya nga mutudlo paglaing anak, igsuon wa ko kakita og panamastama sa Ginoong makalupig ni anak. Kay kung dunay tao nga nag-claim siya nga siya karon tinawag sa Dios ingon nga anak, although iya man ang hatag kahulugan nga kita di ay tanan pulos man ta anak sa Dios, tinuod masad. Kay ang tumutuo kang Ginoong Hesus mga anak sa Dios man na, apan ang iyang claim labaw diha kay iya man gyung gipadako mga igsoon nga anak gyud siya nga tinudlo. Sa to pa wa makumpleto ang buhat sa tinuod nga Hesukristo. Kay magtudlo pa mang amahan og lain nga anak. Higala daghan ang mga total number mga tulo ka mga niining matawhana nga mga pundok relihiyoso 3,000 ngadto sa 5,000. Dunay 180,000 ka mga bag-ong kulto nga mobutho kada tuig sa tibuok kalibutan. Unsa gani kulto? Relihiyosong grupo nga mutuo sa usa ka tawo o pundok sa mga tao ingon nga ilang pangulo. Kulto ang ngalan anak. Ikaduha nga tagnas Ginoo muning sa atong awit, tan-awa ang waymarks. Relihiyoso nga mga revival. Grabe man ang mga revival ron. Linibo man ang mga tao manambong. Unya manganta igsoon mo isas kamot usahay mga kapnas bungbong sa diyang sudla na sa espiritu. Usaray term Bible. False religious revivals. Pinadayag 13 versikulo 13-14, siya naghimog dagkong mga milagro na hangtod gani is pagpakanaw ug kalayo syuta gikan sa langit atubangan sa mga tao kinsa may di makatuo nga hasta milagro mahimo manila. Pinaagis mga milagro nga gitugot kaniyas pagpanghimo sa atubangan sa mananap nga mapintas. Katumanan sa atong kaadlawan karon daghan ang mga pundok. Ikatulo nga sign nga ato makit-an gawa sa relihiyoso nga sign mao ang sign sa politikanhon nga kalibutan. Unsa may buoti pasabot niini? Ang usas politikanhong kalihukan ang mga gubat. Ang gubat karon higala di natakasabot. Kay grabe naman, naay lokal, naay internasyonal, naay nasod batok nasod, naay tribo batok tribo, naay silingan batok silingan, nga ganin magsuon batok magsuon. Mateo 24:6 ingon ang Ginoo, makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Gitagna na daan sa Dios. Dunay international conflicts, local conflicts, apan kini mulukop sa tibuok kalibutan. Kining mga gubat karong bag-o nga gipangbalita, natunong gid sad mga igsoon nga mga dapit ni nga amo pong nangadtuan. Nairobi gisulong sa Al-Shabaab ang usa ka department store, mall nga labing daghan sa manamalit dito ang mga foreigners. Sa Zamboanga dugay-dugay na daig tinigumay armas ang mga kalaban. Ayha nimbuto. 20 ka adlaw gyud ang ilang gubat dito. Guba baya pod ang syudad sa Zamboanga. Ang amo ditong mga ang atong mga kaigsuonan dito kada adlaw in town sila nga nag-feed sa mga refugees nga wa nay kabalayan nga gipuy-an. Kada adlaw nagluto ang atong kaigsuonan. Apan tipik kini mga higala sa hilabihan kangilad nga mga panghitabo nga gitagna na daan. Mga tao magpinatyanay sa usag-usa. Really, ang 20th century, dagko kay nga gubat. First and Second World War. 180 milyones ka mga tao ang namatay atong gubata. Apil katong nangapulpog ragyod panahon sa pagbomba sa Nagasaki o Hiroshima nga napatag yun ang tibok syudad. Tan-awra ninyo ng mga dagko kayong mga gubat ni ining milabay ng mga katuigan. Vietnam War, Korean War, Indo-China conflict, Iran-Iraq War, Middle East conflicts, tribal wars in Africa. Pagkadaghan ni amay ato gani dinhi tribal pod kini labing bag-o. September 11, 2001. Alang sa inyong kasayuran, ni Sipyat ragimig usa ka adlaw ining bombaha. Kay didto mis Newark Airport ning lupad balik sa Africa sa Nairobi. Anang September 10, naabot mi og Amsterdam
unya diritso baya KLM sa Nairobi. Pagkaugmang adlaw September 11, ingon ang among mga anak dito sa dormitory, Dad, dagan tanga tos dorm, tuas TV gibungbahan ang New York. Pag adto na mo sa dormitory gikan sa among pagpangaon sa cafeteria, nakita na mo ang talan-awon sa duha ka eroplano nga mibangga sa duha ka dagko nga labing tag-as nga building sa Manhattan, New York, ang Twin Towers. Mga hitabo nga dili nimo ma-imagine nga mahitabo. Apan nahitabo yun. Apan ang naka-maot yun ini kay nangahitabo ni sa panahon nga dunay mga leader sa atong mga nasod nga naghisgot kalabot sa kalinaw. Nagkumperensya sila, nagpinirmahay sila mga papel ginganlan nato peace treaty. Luyo di ay ni ana. Isig padalhanay sa bomba. Kadto lang pagbomba sa Pearl Harbor sa 1941. Nagmeeting man ang mga pangulos Japan o sa Amerika dito sa New York. Nagpinirmahay man silang papel. Apan luyo sa ilang pinirmahay papel nga may kalinaw ang ilang pagpuyo. Ang ila daing mga eroplano ilang gipalupad o gibombahan ang Navy o ang Navy fleet dito sa Pearl Harbor sa Honolulu. Moto'y sinugdanan sa gubat numero 2. Ingon ni ana ang nakamaot sa atong panahon. Kay matud pa ni San Pablo sa 1 Tesalonica 5 versikulo 3, sa diha nga ang mga tao magkanayon ani ang kalinaw o kasiguruhan, sa kalit mo abot kanila ang pagkalaglag ug sila dili makaikyas. Niduaw bitaw Miss Pearl Harbor sa Hawaii. Nakita na mo ang lista sa kapin sa 2,000 ka mga sundalong nangamatay sa primerong bomba. Giduaw sab namo ang mga sites sa mga submarino nga lubong in town sa ilawom sa dagat. Duawon mo na og makaadto mo Hawaii, apil na sa tour nga inyog yung kaduawan dito kay mao nay ebidensya nga di gyud ay kasaligan kining mga tawo makigsabot nimo, makigkumustas atumangan, mutuok pud ay sa likod. Tan-awa ra ninyo na unsa ang nahitabo sa atong kalibutan karon. Sa Middle East lang pila na kapinirmahay. Apan mukalit lang, pagkaugma, mo'y pagpirma karon, pagkaugma, naana po'y sakyanan nga nibuto, suicide bomber. Higala, hilabihan namang yun. Ngilad sa atong panahon. Apan kita laging nasayod ining mga butang nga dili makalitan. Nga naman, gipasidaan naman na sa ato sa Biblia. Gipasidaan na sa ato nga mukalit og abot kining mga hitaboa. Kini mawang hulagway sa United Nations Building dito sa New York. Gisultihan kita nga naay porsyon sa kisame sa usa sa ilang assembly hall nga wag yun nila kumplituhag kisame. Kaya aron every time nga mag-meeting ang mga tao, mapahinumduman sila nga bisag unsaon og unite sa mga nasod, dili gyud sila magkahiusa pag-usab. Usa pa ka landmark nga ato makita sa atong panahon karon nga di kita kaingon nga layo pa ang Ginoo. Ang pagkadaot sa atong kalibutan. Talagsaon nga kaniadto talagsaon apan karon kumun. Pinadayag 11:18 ang kanasuran nga pungot apan miabot ang imong kapungot ug ang panahon alang sa pagpanghukom sa mga patay, alang sa pagpanghatag og ganti ngadto sa iyang mga ulipon, mga propita ug mga balaan ug mga nanagkahadlok sa imong ngalan, mga gagmay dagko alang sa paglaglag sa mga maglalaglag sa yuta. Higala kun tan-awon ginimo kining mga nasura mao ni karon ang ginganlan og the Nuclear Club. Ang mga nasod nga nailalom sa usa ka organisasyon. Di man gini sila organisado kay pulos man ni kalaban, pero ginganlan lang nila sa mga columnist, mga journalist og Nuclear Club. Mga nasod nga iya-iyahay og padaghanay sa mga bomba nga gitipigan. Ang Amerika, ang Russia, ang Inglaterra, ang Fransya ug ang China mo nay mga dagko. Apan karon nahibaw na po nato naa na day bomba ang India, naa na po'y bomba ang Pakistan, naa po'y gitipigan nga bomba ang North Korea, naa gani ang Israel, naa gani ang Iran, o karong bag-o na matud-an na pod nga mismo ang Jordan naa po'y iyaha ang Syria, naa po'y iyahang nuclear bomb. Iya sila og tigom. Kaya ang nahitabo gud higala
ni atong pagkalumpag yun o pagkagunob sa communist Russia, pagkawala sa Russia, di naman komunista, nagunob man sa 1989. Pagkagunob yun sa Russia, ang ekonomiya sa Russia na collapse po, ang pinakasayon aron sila makakwarta, ang pamaligya sa ilang plutonium ngadtos mga nasod nga dunay kwarta. Munang naamigo nila ang Iran, naamigo nila ang ubang mga nasod nga dunay oil, kay mo may makapalit. Dito sa Russia doon na gani gingalan og mga syudad, nga sikretong syudad, napulo ka syudad, nga ilag yung gipabricate o gihimong factory sa mga nuclear bombs. Matod pa gani, tanawa na ninyo niyo, kini nga secret city sa Russia, makaproduce kini og igong gidaghanon sa plutonium nga ang usa ka nuclear bomb maproduce nila kada 3 ka adlaw. Na pila ka adlaw man ang usa ka tuig, 365. Sa ato pa og makaproduce sila og usa ka bomba kada 3 ka adlaw, sa 365 ka adlaw makaproduce sila og kapin gatos ka bomba nga nuclear. Na ang uban ana may mga apelyido na. Unsay buti pasabot anang apelyido? Na anay mga buton nga kun ilang pisliton at tutugdon anang mga syudara. Ay delikado mo ng North Korea, di na sila mahadlok og hulgaon. Kay ngum pa nila, hulga amin ninyo. Kay pislito na mo ni bungkag mamudiha sa Seoul, Korea. Muna taon kitang naay mga parinti dito, naay kaubanan dito, mga hadlok punta. Higala, ang mata sa kalibutan natunong ni ining duha ka nasod karon, North Korea ug Iran. Kay ang North Korea mopalit og nuclear bombs, mobaligya pod ang Iran og oil, ilang ibaylo sa ilang mga bomba. Pastilan kang hilad sa atong kalibutan. Matod pa ni Walter Lippmann usa ka magsusulat, mura kog naglingkod sa lingkuranan nga mukalit lang kog buto, di lang ko magdahom. Higala, ang nindot gyud kaayo nga saad ang pagbalik sa Ginoo. Mo man ginay makapahabwa sa ato gikan sa tanan nga gikahadlukan nato. Si William Ripley, usa ka journalist, miadto siya sa Japan sa Hiroshima human gyud bombahe. Pagkakita niya sa lugar sa Hiroshima nga sa una niyang duaw tag-as kayo ang mga building kay syudad man nga moderno, apan sa pagduaw niya human sa atomic bomb nga gibuhian sa Amerika, wa naman napatag naman ang mga building kay ginatos ka kilometro, ginatos ka milya ang gihulog nga 20 megatan bomb milpatag man sa dako kayong syudad ug nangatunaw man lakip ang mga dagko kayong buildings. Hangtod karon ang epekto sa maong nuclear bomb di pa kalimtan sa hapon. Lucas 21:26, ang mga tao panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan. Kay mga tayo ug manunya ang mga gahom sa kalangitan. Higala, ang ato angayan lantawon karon ang langit. Kay naa dito ang nagsaad hapit na kumubalik. Unsa pa ang mga ilhanan nga gipasidaan ni Ginoong Hesus nga kun ato makita nahibaw tang duol ng katapusan ang mga ilhanan diha sa kinaiyahan. Unsa man day nahitabo sa kinaiyahan? Karon hasta ang atong mga taong nagtrabaho sa pag-asa sa Weather Bureau, nakaingon sila na unsa naman magtalikod man lang ang mga bagyo. Mupay pagbiya sa isa, mupuli naman po ang isa. Karon, Oktubre pa, kapi naman sa 20 ka bagyo ang ningduaw sa Pilipinas. Ang amo in taong buhatan sa Adventist Development and Relief Agency sa Silang, nagkadipo-dipo sila. Kay sige pa sila panistribute sa ilang i-distributay ng mga igtatabang diri sa mga taong nga biktima. Tuwa naman po'y laing tawag dito dapit. Di na maato. Mga hitabo nga kaniadto, wa ta mag-imagine. Apan karon mahibong ka na may murag nagtuyok daan nga hangin gikas langit, unya pagtugdon sa yuta may puhag man sa daghang kabalayan, ipo-ipo. Unsa naman yung mga hitabo? Mga kalayo nga
bisag unsa og bomba aron mga matay ang kalayo mo ut-ut mangyug kabalayan o kalasangan. Mga tubig nga bisag unsaon nimo padir-padir ang mga suba mulunop mangyud gihapon. Hilabihan na ning mga tag. Kung imong tanaw ng atong kalibutan mo nagingon ana, gikusok-kusok na ang atong kapunaw-punawan. Inigtugdon ang mahibilin mga talan-aw nga ini. Abi ninyo kana nga picture didto namo na makuha. Sa ubos gyud sa among opisina sa Cagayan de Oro human sa bagyong Pablo. Didto ni sa suba sa Cagayan de Oro. Linibo ang kabalayan sa daplin sa suba. Pagkabuntag sunod adlaw, Sabado sa buntag kay Biyernes gabi man ang hitabo. Pagkabuntag ingon ana ang makita nimo sa daplin sa suba nangapuhag yun ang kabalayan lapok o mga destruksyon ang among nakita. Ni apay laing ilhanan nga ginganlan sa atong alawiton, look for the waymarks as we journey on. Kagutom. Sumala sa National Geographic, mga 38 kanasod karon sa kalibutan, ang di gyud mabuhi ang mga tao ug wala pa United Nations World Food Program. Sa to pa naa ay mga nasod ron nga ang nagbuhi nila apil ta. Kung nakakontribute ka gamay sa United Nations World Food Program, apil ka. Kay naa ay minilyon ka mga tao nga wa nagigikaon. Matthew 24 City, mahitabo ang mga gutom ug mga kamatay linog sa lagkalain-laing mga dapit. Grabe na ning kamatayon na. Nakakita amin ni ining hulagwaya mga igsoon. Kay dito mamis Ethiopia, dito mamis Sudan, mao na ang mga hulagway. Mga hulagway sa mga bata nga hilabihan yun ka malnourished. Ug ang ilang mga inahan nagpunay lagbit-bit sa ilang plato tungod sa rasyon nga kausa sa uskaadlaw gidistribute sa mga 38 ka mga nasod ang dunay food shortage sa United Nations. 1/6 sa populasyon sa kalibutan. Kada unom katao, usa ni ana, way gikaon. 10,000 ka mga tao kada adlaw, 3.5 ka mga tao kada tuig ang nangamatay tungod sa kagutom. Naka-pribilehiyo mi si Mrs. pagsakay sa Osaka Buffalo Airplane sa World Food Program dito sa border sa Kenya o sa Ethiopia. Pagsud ginamo sa United Nations headquarters din ang mga eroplano nga ginasakyan namo moadto mi sa kalasangan sa Sudan. Ning landing dito ingon dayon ang among kaubanan, Pastor, nahibaw baka nga naay mga Pilipino diri nga maoy nagdumala sa mga eroplano nga nagdistribute sa mga pagkaon nga ilang ihulog dito sa desierto? Ingko naa day mga Pilipino, makikita mi kay taod-taod naman pud ning wa kakitag mga Pilipino ning sud mi didto. Pag sud ginamo sa compound, amo dayong nabatian ang ilang pinulungan. Ingon pagsulti, uy bay, naay Pilipino magtiayon tingali na. Uy mga Cebuano di ay, mga Bisaya pod. Pagduol na namo, Sinibuhano man pod ang among sinultihan yung na Bisaya gid ay tagadin manday mo sir. Dito migikan sa Cagayan de Oro. Uy, kami taga Cebu mi, taga Mactan Air Base kami. Gitawag sila dito, kada unom ka buwan, nag-rotation sila. Ang atong mga airmen sa Mactan Air Base, gitawag aron nga mo'y mo drive o mo piloto sa mga dagko kaayong mga eroplano, gingalag Buffalo Airplane, nga nagkargag tag 32 toneladas nga pagkaon, nga ikalibang ka na sa aeroplano, iniglupad nila sa ibabaw sa desierto. Iyon sila gusto mo eksperyensya nga makauban mo nga ang aeroplano malibang og pagkaon dito sa desierto. Kuyog sabi, ganahan may kay mga Pilipino god, mga Bisaya pandagko. Pag abot namo dito mga igsoon, isa unsa man gusto kang mukudak. Kuy mahulog pud ta diha kay ablihan man nilang lubot. Pag abli ini-snap ginilas bakos, hagbong dayon ang mga plataporma nga gisudlas mga sinako ug mga kinahon. Apa nakaingon ko, unsa na lang og way World Food Program ang United Nations musamot og pangamatay kining mga tawhana. Ang ubang mga tao nangahasol sila ni ining usa ka hitabo.
kapin sa 200 ka kilometro sa ato nga mga yuta nga maumaunta ang nag-anam og kahilis kay gikaon sa desierto. Ingon ana ka kusog ang mga tao dito sa North Africa, nakaamgog yun sila nga kusog man dining desierto mudagan. Sige day kauga ang dako nga porsyon sa kalibutan. Abi na ko ng desierto og magtulto lang og ilang teritoryo. Dili. Ang desierto di ay sige pog kaon sa yuta, nag-anam kalapad. 100,000 square kilometers of arable land is lost each year. Ang mga yuta na nga pwede unta mauma nang wa na siya kay ginakaon sa kaugana sa dakong bahin sa kalibutan. Grabe na. Wa man kita kahibaw ana ug wa ta pahibaw sa National Geographic. Unsa pagikatalagman nga gisgutan ni Ginoong Hesus, mga pestilence. Unsa man ang pestilence? Kamatay bitaw sa mga sakit nga wa na nimo masabtig unsa. Pagkadaghan na masakit karon nga moderno nagngalan. Daghan naman kaya ni ingon sa Mateo 24 versikulo 7, mahitabo sab ang magutom ug makamatay, linog lain-laing mga dapit, kamatay. Ang kamatay mga dala na sa mga sakit nga wa gidiha kaniadto. Dito mis Uganda, pagkahitabo gyud ni atong outbreak sa gingalan nila Ebola. Ang Ebola sakit na nga ang matakda ni ana mohemorrhage lang ang iyahang mga mata ug ilong muduko in 24 hours ug maabtan ka ni anan sakita inigsud sa virus sa Ebola sa imong lawas sulod sa 24 oras mudugo musunggo ka unya mugawas pod ang dugo sa imong mata. Grabe man ang sakita. Wa man na mahitabo sa una. Unya ang makaprevent ra ni ana ang imong ikaligo ug ihaplas or ihilamos ang dextrose. Ganang mga bitawng gigamit sa dextrose. Muna na hurot ang dextrose sa mga hospital dito kay gipadama nila sa dapit. Unya ang amo agianan nga lugar sa Gulu sa Uganda nga didto gyud ang outbreak sa Ebola. Di na to paagihan. 50 kilometros na ang among detour. Adto na mi liko sa tuyok na kayo kay kun moagi mi dito wa na may nakasud dito nga pagawason, wa poy tagagawas nga pasudlon. Munang gidetour nila 50 kilometros kay basig maabot pa. Ingon ana ang nahitabo sa mga sakit. Bisan usahay og isprehan ang usa ka lugar aron mga matay ang mga pests na agihapon ang kamatay. Laing usa pa ka porma sa kamatay, mga bag-ong sakit nga namutho lang, natanawa rin, nga madlan nila mad cow disease, bird flu, AIDS, Marburg virus, Lyme disease, kana lang dinggi. Sa atong nahibawan sa una, mapaakan tag manok, malaria raman. Karon na may dinggi. Naapay gingalag SARS. Tanan, mga bag-o nagmangalan, wa diha kaniadto. 2.4 billion pounds sa mga toxic nga makahilo nga mga pollutants. Ang nakahimo ni ining 50,000 ngadto sa 120,000 ka wa pagyud unta kinahanglanan nga kamatayon. Nahitabo kada tuig. Tungod lang sa atong polluted environment. Warning alang sa katawhan. Dili madugay murag mahuruta kung ingon ini ang trend. Unsa pay mga ilhanan. Kining ato gong topic karong gabi ang mga ilhanan nga gi-enumerate ni Ginoong Hesus sa Mateo 24. Tanan man gyud sad ini makita naman gyud sad nato nga naa na gyud earthquakes. Kining earthquakes gitagna po na Mateo 24 city, linog nagkalain-laing mga dapit. Tan-awa ra ninyo ning agis mga linog. Ambot og kita na po'y maagihan ini diri. Tibuok barangay natabunan sa landslide. Mga balay nga hapla, mga tulay nga guba. Pinadayag 6:14, ang langit na hanaw maingon sa usa ka basahon nga gilukot, ang tanang kabukiran ug kapuluan nga balhin gikan sa ilang matag usa ka dapit. Og midason ang mga pangidlap sa kilat. Makusog nga mga kagahob o mga paglipak sa dalugdog. Ang usa ka dakong linog nga wala pa ingon sukad, may tao nga nagpuyo sa yuta, hilabihan gyud kadako sa maong linog.
Ambot naa pa day linog nga umalabot pa nga mas grabe pa kaysa nahitabo na. Ang usa sa grabe nga linog ang nahitabo, pipila lamang katuig ang milabay dito sa Haiti. Dulaan sa 300,000 ka mga tao ang nangamatay. Naay mga istoryas milagro nga nahitabo lakip sa atong simbahan o mga eskwelahan. Apan ang hitabo kalabot sa pagpangamatay sa daghang katawhan tungod sa mga linog, ilhanan mga igsoon nga natuman ang gitagna sa balaang kasulatan. 35 kalinog ang mahitabo sa kaadlaw sa kada tuig. 12,000 ngadto sa 14,000 at sa kada adlaw 12,000 ngadto sa 14,000 kalinog ang mahitabo sa katuig sa lain-lain nga naong sa yuta. Grabe. Lucas 21 versikulo 11, mahitabo ang makusog ng mga linog sa nagkalain-laing madapit, adto ang mga gutom ug mga kamatay, ug unya ang may mga makalisang talanawon dagkong mga ilhanan gikan sa langit. Mahitabong makusog ng mga linog sa nagkalain-laing, mga igsoon, mga kamatay ang gisgutan dinhi. Makalilisang talanawon dagkong mga ilhanan gikan sa langit. Pastor, sakto na pastor, naluyan nami. Ano amo naman na nakitaan sa TV, amo naman na gibasa sa newspapers kada adlaw, mga igsoon, tipik kini sa pagpahinumdum kanato nga ang pinadayag wa masipyat. Natuman litra por litra ang gitagna sa Biblia sa ato kaadlawan. Unsa naman lay atong gipaabot kini lang hitabo sa mga kinaiyahan, hitabo sa kalibutan, hitabo sa kalangitan, hitabo sa palibot. Tanawa na ng mga tsunami nga nanga-record. Ang usas kinadak-an ini, di pa man sabdugay na hitabo, 2003 ba to? Nga dool po sa 300,000 ka mga taong nangamatay, gikan sa baybayon sa Indonesia, paingon sa Thailand, naabot pas kabaybayunan sa Indonesia. Tsunami nga dili pa nadugay na hitabo. Mao ni ang record sa mga sunod-sunod nga mga dagko kayo. Wa pagani maapil tong after sa 2000 dinhi. Asian tsunami, December 26, 2004. Muna akong giingon ninyo. Gikan sa kabaybayunan sa Asia ngadto sa kabaybayunan sa Africa. May patay o kapin sa 300,000 ka mga tao. Ang linog sa Haiti, 230,000 ka mga tao ang nangamatay. 9.1 ang magnitude sa mao nga linog. Di na ma-describe mga igsoon. Human sa Sindong, among gisuroy ang Davao, kumuton imong kasing-kasing. Human sa Pablo, among gitanaw ang Iligan o Cagayan, human sa Sindog, kumuton ang imong kasing-kasing, nagtanaw sa mga balay nga gibanlas ug mga tao nga na'y puloy-anan. Pag kahuman sa Sindong diris Davao, among gitanaw makalilisang murag kumuto ng imong kasing-kasing. 2005 ang Atlantic Hurricane nahitabo didto sa Amerika, ang gingalan nato Hurricane Katrina. Grabe to nga damage, $75 billion ang damage nga nahitabo niya. Og miguba kinis ekonomiya nga 250 bilyones ang bili. Hangtod karon ang Amerika nagpunay pagbawi sa maong distraksyon. Lunop nga sama ni ini, nahitabo sa atong nasod, nahitabo sa Thailand, nahitabo sa Bangladesh. Wa naman tay lugar kadaganan ron. Unsa pa nga ilhanan ang gisgutan ni Ginoong Hesus nga malisang ta maghuna-huna? Ilhanan sa atong sosyedad. Labi na gyud ang immoralidad. Grabe naman ni karon panahon na. Matthew 24:37 ingon pas Ginoo, maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mauman usab ang pag-abot sa anak sa tao. Unsa man dayang nahitabo sa adlaw ni Noe? Nagpasidaan si Noe, hapit na ang katapusan sa kalibutan, lunupon kita. Ang mga tao di naman mutuo. Wa ginisakay sa arka uban niya. Unsay gihimo sa mga tao? Maingon nga niadto mga adlaw sa wala pa ang lunop sila na nagpangaon ug na nag-inom. Tingali mo ingon mo sa may lain anang mga og mo inom nga natural man nga hilimuon sa tao. Ang gipasabot ini igala, dili ang imong pamahaw paniudto panihapon, kundili ang pagpatuyang sa mga tao nga bisag unsan la ilang ganahan, ilang kanon, bisag unsan la ilang ganahan, ilang imnon.
Wa na'y control, na'y guideline sa Biblia, ug unsay kanon, unsay imnon, apan ang tao moingon, bahala na, basta musugod sa among ginhawa. Gipatuyangan nila. Gawas pa niana, nag-ingon sa ang Biblia, nga na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Sa panahon ni Noe, ang mga tao na nagpanginom, na nagpangaon, na nagpangasawa, nagpamana, sayot ba di ay na? Natural yung magminyo ang tao. Dili na ang ordinaryo nga kaminyo ng gisgutan diha. Ang kana ng pagkapromiscuo sa tao, nga biyaan ning asawaha, kay mangita na puglaing asawaha, mangita na puglaing bana, munay mining ana, ila na lang gidua-duaan ang kaminyoon. Nahitabo na sa panahon ni Noe, ni ana po na sa atong panahon karon. Bisag, kadali ra kayes diborsyo, 2 ka oras. $300 o sara ka signature ang gikinahanglan. Di na duha. Ako ning ipakita sa ang nanghitabo sa ubang nasod. Sinuig katawan lang inigwali. Karon ang mga tao mulabay lang og naaiwali. Apan ang pasidaan nagpabilan. Ang break up sa pamilya. Karong panahon na grabe na kaayo ang mga kabataan nga naglibog na ang akong anak nga ang among mga anak nga dito mag-eskwela sa United States ni atong pipila ka tuig nga nagselebrar mi sa among 25 years anniversary sa akong asawa. 35 naman kami karon, 35 years na. Pagka 25 years gyud namo ang among mga bata dito pa sa kolehiyo, Southern Adventist University sa Collegedale, Tennessee. Nagsuwat ang mga bata pinagis internet, Dad, Mom, congratulations. Today I received so many flowers for my 3 roommates. Nakadawat ko no siya mga bulak sa tulo niya ka roommates, kay gi-congratulate siya sa iyang tulo ka roommates, kay ang iya ko nung ginikanan survivor. Ginganlan mig survivor. Kaminyoon nga miabot og 25 anyos. Nga naman, kay ang iyang classmate, ni duaw ang inahan, ang kauban, lalaki nga dili mao ang iyang amahan. Miduaw po sa laing higayon ang amahan, ang kauban po, ang lain pong asawa, dili mao ang iyang inahan. Muna nga, ang ilang roommate nga 25 anyos na intaon nga nag-ipon ang magtiayon, ginikanan lang gyapon, magtiayon lang gyapon, gi-congratulate nila. Dili naman na kumun. Ang kumun sa Amerika karon kana mang ang muduaw sa anak nga duawunon, inahan nga ang kaubang laki dili na niya amahan. Grabe ang binuwagay, grabing binungkagay sa pamilya. Tanawa ra ninyo niyo. Gabi si Attorney Zapatos nagsulti sa ato ratio diri sa General Santos lang. Niining milabay nga 2 ka tuig, 3,500 ka teenage pregnancy. Ang ilang nakita sa syudad lang sa General Santos. Grabe no? 3,500. Labing daghan, below 18 ang pangidaron. 30% kalalakinan nga nakapabuntis nga teenager pa. Apan 70% kababainan nga teenager na buntisan. Muna gisulti kagabi sa atong city administrator. Dakong tabangonon ang moral decay sa atong kalibutan. Ang nakapasamot pagyud karon mga kaigsuonan kay nahitabo ning usa ka hitabo nga gitawag sa atong kakaraanan nga makabaliw nga hitabo sa atong kalibutan. Ngano makabaliw man? Sayo nang kang ang lalaki magminyo naman og lalaki, ang babae magminyo na magbabae. Unya karon gihimo ng legal sa mga gobernong dagko sa mas Amerika, sa Great Britain o sa Australia. Hilabihan na ka, ngilad yun. Presidente mismo sa Amerika, gi-endorse niya ang same-sex marriage. Kanus abatong fight ni Manny Pacquiao sa kang Timothy Bradley? 2011 man to no? February 2011. Umalabot ang eleksyon sa Amerika sa November. Gipangutana si Barack Obama, unsa may imong ikasulti sa same-sex marriage? Kay hantod ni anang panahon na 15 naman ka estado sa 54 ka estado sa Amerika ang naghimog legal sa same-sex marriage. Gipangutana si Barack sa mga journalist, ingon siya, there's nothing wrong. Wala may sayop ni anang magminyo ang mga lalaki o mga lalaki. Nganong gilitok na ni Barack? Kay nahibaw na siyang ligo na kaayo ang organisasyon
sa LGBT. Unsa may LGBT? Lesbian, gay, bisexual, transgender movement of America. Hilabihan na kaligon anang grupuha. Minilyon na ka mga tao. Pabor siya ni ana kay naibaw siya ang mga tao nga sakop ana nga organisasyon mubuto niya og nakadaog yun si Barack. Na-re-elected yun siya. Apil ang votes sa LGBT. Karon si Manny in town nga dito nagpractice sa wild card gym ni Freddie Roots. Giduaw sa mga journalist, giingnan sila, Manny, mutuo ka naman kunog Bible karon. Unsa may imong reaksyon ni ining proklamasyon sa presidente sa Amerika nga suportahan niya ang same-sex marriage? Ingon si Manny, entitled si ana kay iya man ang opinion. Ako pod lahi pod ang akong opinion. Unsa may imong opinion, Manny? Ingon siya, ang akong opinion, mutuo ko giingon sa Biblia. Unsa may giingon sa Biblia? Ang giingon sa Biblia, ang kaminyoon para na sa lalakig bayi. Diri na para sa lalakig lalaki o sa babaeng babae. Gikutlo na sa journalist nga si Granville Ampong. Gisuwat niya sa newspaper. Muna'y gisulti ni Manny Pacquiao. Ang kaminyoon para sa babaeng sa lalaki sumala sa Biblia. O gikutlo pod sa journalist ang teksto sa Levitico 20 versikulo 13. Wa na isulti ni Manny apan gibutang sa writer nga si Granville Ampong. Pagkutlo niya sa mao nga teksto, ning react ang mga Amerikano. Ilang gisulatan ang Nike, putla ninyo ang inyong kontrata sa endorsement kang Manny Pacquiao nga $5,000 kay way batasan ng tawhana diri na madato sa Amerika apan di na mutahod sa baruganan sa mga Amerikano. Unsa man dayon ang Levitico 20 versikulo 13? Akong basahon sa inyo ha. Kung ang usa ka lalaki makighilawa sa iyang isig ka lalaki, silang duha makahimo og butang sa lawayon kaayo, busa patyon sila, sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. Tan-awa ra nas Bible. Wa gina ni Manny hisguti, pero gikutlo na sa journalist nga si Granville Ampong. Ang nasukan sa mga tao si Manny kay interview man to kang Manny. Pagkasuko nila bisag asas pa ingon tuhikon si Manny sa mga tao, unsa ka? Wa kay utang kabuton ha? Dili ka na dato sa Amerika. Unya, di ka mutahod sa baruganan sa mga Amerikano. Isa, nganong nasuko mo monako? Di ka masuko, nga giingon manimo nga kaming mga bayot, pamatyon me. Ingon siya, wa man ko nagsulti ana. Hay wa, nga naam nas newspaper. Gikutlo pa nimo ng imong gituhan nga binuang nga Biblia. Wa gani ko kahibaw nga naa di ng tekstuha sa Bible, ingon sa Manny. Gisusi nila ni angkon man po si Granville Ampong ang columnist. Ako'y nagkutlo ni ana. Gidugang ko lana sa interview nako kang Manny. Wa si Manny nagkutloan ang tekstuha, ako'y nagbutang ana. Ako'y responsable ana alang sa inyong kasiyuran. Kana nga author giban siya sa pagkakaroon sa pagsulat og bisan unsa nga sports article in any sports newspaper in America. Ingon ana ka, ngilad ang atong kalibutan karon. Duha ka semana ang milabay. 2 weeks ago gibasa nako sa internet usa ka tag-iyas bikiri nga Amerikano. Napil diskaso kay ang nagpakasal nga si Adam ug si Steve. Sa Bible Adam and Eve man ang kasalonon, di ba? Adam and Eve. Pero si Adam o si Steve, nagpakasal. Ningat to ini nga bikiri, kaya nag-order og wedding cake. Pagkahibaw sa tag-iyas bikiri, niingon man nga, Sir, pirti mang yung daghanang bikiri diri sa New York. Dito lang mo order sa uban. Ay lang may pahimua sa birthday sa wedding cake ninyo. Yung sila nga naman, Sir, ay nalamin ninyo kutiha, pero dili na mo malamoy nga ang magminyo pulos laki. Busa dito lang mus uban nga makadawat ra ana. Di pa ilang kaso sa duha ka buok. Pildi, nasirado ang negosyo ining tag-iya sa newspaper at tag-iyas bikiri. Hasta ang flower girl, babae po tong duha. Si Madam ug si Eve po. Sa Biblia, Adam and Eve man lagi. Nga Adam and Steve naman ang magminyo nun. Madam and Eve naman. Pulos bae, pulos laki.
Nag-order in taon og buwak, mupalit og buwak para sa ilang kasal. Nimbalibad ang florista, tag-iya sa store. Di lang mi mo baligya ninyog bulak. Og mohimo kaana sa Amerika karon, nahimo kang violator sa bag-ong balaod ni Barack Obama nga ginganlag anti-discrimination law. Kaya di man ka ngayon mo discriminate. Ang customer, sirbihan ni mo na, kay mo na imong negosyo, og imo nang balibaran, pailang kag kaso, munang duha ka buok. Bikiri nga wa naroy trabaho, og florista nga wa naroy tindahan, nang apil dis kaso. Ang point na ko higala, dili nakapugngan sa kalibutan ang mininyuay nga gidili sa Biblia. Naanas ka adlawan ni Noe, naanas ka adlawan ni Lut, naapunas ka ulahiang mga panahon. Hinomdumi, kada usa ni ana nga sample sa Biblia, sa panahon ni Noe, distraction sa kalibutan ang misunod. Sa panahon ni Lut, mao gihapon nga klase sa moral sins. Distraction po ang misunod sa kalibutan. 50 paingon sa 75% sa mga panagtiayon karon ang mo end up og divorce. May maayong balita. Dili na kunuron daghan kayo ang diborsyo sa Amerika. Pero abi ninyo nganong dili na kaayo daghan ang diborsyo? Kay dili naman po daghan ang magminyo. Ang usuron sa Amerika, ipon-ipon naman lang. Ang magbuwag nga nag-ipon-ipon, dili na diborsyo. Dili diborsyo na. Kay live-in raman. Magbuwag na, magbabayay ragi na. Bye-bye. Sige, good luck. Makakita kaglain des dalan ron. Ana ra. Diborsyo, term na para sa gikasal mo na. Wa naman kayo'y nagpakasal karon. Ipon-ipon naman lang. Di, na minus na tuod ang divorce rate. Ni uswag. 50.3 sa mga panimalay paingon sa pagka-dili maminyo. 46.9 sa mga katawhan nga nagpangidarog 15 nangahimo ng inahan. Ang mga bata wa kailas ilang amahan. 31.7% sa kabataan nagpuyo sa pamilya nga wa gyud sila kailag kinsay ilang papa. Grabe. Ingon ana, ang taon, ang kabataan. Ma'am, where is my dad? Where is my dad? Ingon lang pong inahan nga, ambot nak, wa ko kaila, o wa po ko kailag kinsa tunak, kay nagtalikod manggug ko. Na, delikado ning maingon ana. O saragi atong kapasalamatan ron mga higala. Sa kangit-ngit sa kalibutan nga atong gipuy-an, sa sobra kadautan nga kinabuhi nga atong makita sa atong palibot, dunay Dios nga naglingaw nato. Nagpahibaw siya nato, iyaratang ipalingkawas gikan niini nga mao nga mga sobra kadautan nga kalibutan, kining crime and violence, grabe naman gyud po ni oy. Nakita ni Hiyuba ang pagkadautan sa tao sa yuta dako. Usa ka sinihan dito sa Colorado. Giablihan ni anang gabhiona ang premiere sa Batman 3. Nananaw ang mga tao kay favorito Manila nga hero si Batman. Mga inahan mikugo sa ilang masuso, nagpatutoy samtang nagtanaw sa salida kay premiere gani mo pay pagsugod sa salida, mo pagay pagsugod. Mo pay pag-ablis mga sinihan. Pag-break yun, nakitang hayag, may usa ka taong miabot sa intablado duol sa screen nga silver screen. Nga ang iyang gisulot, murag dagway ni Joker ang kalaban ni Batman sa salida. Apa nagdasyag pusil og niatubang siya sa mga tao. Ang mga taong nagtanaw, naghuna-huna nga advertisement ra tingali ni sa break between the movies. Advertisement ba nga, ning rak-rak man ang 24 anyos nga tao, pag rak-rak 32 kabuk patay, apil ang inahanog ang iyang masuso. 78 kabuk ang angul, ni baha ang dugo sa sud sa sinihan, gidakop ang batanon. Ngano man to? Ako manggod si Joker, ang kalaban ni Batman. Tan-awa ra.
Ang huna-huna sa mga tao, ang ilang gitanaong salida, mura nagtinuod o sila participants na. Muna mga ikson nga importante gyud kaay nato nga makasabota nga sa great controversy, sa away taliwala sa Dios ug sa yawa, participant kita. Kay ang giawayan sa Dios ug sa yawa, ikaw ug ako, giilog ta nila. Muna ang dakong away nga nasuwat sa pinadayag. Importanteng mahibalo ta sa atong rule. Kaya kung mahibalo ta sa atong rule, nahibaw ta og unsa day ang script sumala sa napadayag sa Biblia. Nakita ni Hiuba ang pagkadautan sa tao, siyuta dako ang tanang pagpalandong sa mahuna-una sa iyang kasing-kasing, lunlun mga kadautan lamang gihapon. Talagsa naman laning, talagsaon naman laning hitabo. Karon taod-taod lang nga naay balita sa gipang patay, gipang pusil, ang tanang pagpalandong sa hunahuna siyang kasing-kasing lunlun kadautan. Mauna gyud ni kadlawan ni Lot, kadlawan ni Noe. Genesis 6 versikulo 5-6, ingon og kini nakapabasol kang Hiuba nga gibuhat niya ang tao siyuta og nakapasubo kaniya sa iyang kasing-kasing. Ingon po tingali ana ang gibatis Ginoo magtan-aw ron sa atong kadautan sa atong kalibutan. Nakaingon in taon ang Ginoo nga ang akong mga anak nga akong gihimo ko man silang may kasing-kasing, may pagbati, karon nangawa naman ang ilang puangod. Grabe. Ang yuta dunot sa tubangan sa Dios, ang yuta na puno sa mga paglugos. Grabe. Amahan milugos sa iyang 12 anyos nga anak. Dito Surigao sa kapanahon ni ana, naay mga kaigsunan nga mingon ako, Pastor, tanawa ra na. Ingko say akong tanawon, pirtindaghan man tao ka Tianggi man. Isla ka na, God ka na. Gitudlo nila. Usa ka tiguang nagkugos o gamayng bata, tiguang lalaki. Nagsunod po niya ang usa ka gwapa nga babae, nga batanon. Ingon sila, Pastor, kanang bata nga iyang gikugos anang tiguang, iyan ang anak, iya po ng apo. Unsa na pagkasultiha? Kanang bata nga gamay nga gikugos anang tiguang nga lalaki, iyang anak, iya pong apo. Unsa guna pagkasultiha god? Siya ingon ini, Pastor. Kanang babae nga nagsunod niya nga batanon nga gwapa, iya ng anak nga dalaga. Iyang gimabdusan, busa ang anak anang babae, kanang bata nga iyang gikugos. So kanang bata nga iyang gikugos, iya ng apo kay anak mas iyang anak, apan iya pong anak kay siya mayamahan. Makapanlimbaw sa balibo, di ba? Usahay makabati ta na katong atong gingon sa una kaganina nga makabaliw man na sa pinulungang sugbuanon. Hibaw mo say baliw, gaba nga gikas langit kasuko sa Dios. Ang Ginoo na ganay mo palis, maunay gingalag baliw. Di nakaagwanta ang Ginoo sa iyang tinanawan na unsa na baning kadautan na, uy, di naman ni malamoy sa ordinaryong tao. Ang Ginoo'y muhatag sa silot, ngingalan ta nagbaliw sa pinulungang sugbuanon. Dili baliw sa Tinagalog, kaya baliw sa Tagalog tirering man. Sa ato, baliw, tunglugi kas langit, silot sa Dios. Nakita sa Dios ang yuta, aniya karon dinadunot, tanang unod nagdunot sa ilang dalan sa ibabaw sa yuta. Sobrahan na yun. Higala. World Report on Violence and Health. Gipakita ang report. Kada tuig, kapin sa 1.6 million ka mga tao ang namatay tungod sa violence. Daghan pod kanila ang nanga-injured sa ato pa nga hospital. Gikan sa lain-lain lang nga klases pagdagmal, physical, sexual, reproductive ug mental health problems. Ang violence karon mao ang leading cause of death sa mga tao nga nagpangidaron 15 paingon sa 44 anyos. Accounting ngadto sa 14% kamatay nga nahitabo sa kalalakinan og 7% nga kamatay sa kababayenan. Ang violence na. Ang mga bata nato, 3 ka oras labing minus nagtamod sa TV. Sa pangidaron nga 12, ang mga bata nakakita na og 14,000 kapinatyanay sulod sa TV. 12 pala edad.
Maunay hinungdan nga ni-increase ang violence. Mahibong pata, nganong naay mga sakyanan nga ang nagsakay, girakrakan, unya humag rakrak, bulldozer ang mikalot sa ilang lubnganan, apil ang mga sakyanan, ilubong ni anang maong lubnganan, mahibong pataana, asa managikan, sa salida ramana. Apan gihimo ng tinuod sa mga tao, there is no more distinction between movies and real life. Kini, tingali hapit na tamahuman sa mga ilhanan, economic bankruptcy, uncertainty. Ikalima ka adlaw ron, ay kaunom, sa US government shutdown. Nung sa may shutdown, wa sila magkasinabot, ang Democrats o ang Republicans, unsa nga budget ang aprubahan kay lahi ang bersyon sa Senado, nga pulos Democrats o lahi pod ang bersyon sa Congress nga pulos pod Republicans. Wa sila kapasar. Gi-shutdown ang gobyerno. Wa trabaho ang mga tao. Kapin sa milyon ka mga tao. Uncertainty. Ang atong nasod pod, pastilan. Karon, normal ang atong kinabuhi dire. Pero sila dito sa Kongreso sa Senado, sige pag sinong kagay, kung sa gitinuod nga istorya ni anang 10 billion nga scam, kwarta nato giduaan sa mga tao nga atong gipili sa pwesto. Uncertainty. Aniya karon nagtuwaw ang mga suhol nga inyong gitikas gikan sa mga mamuo. Tiyaw mo na. Nakita nato sa mga newspaper, gisulti daan sa Biblia. Litra por litra, what we read in the newspapers are in the Bible. Santiago 5:4-5. Aniya karon nagtuwaw ang mga suhol nga inyong gitikas gikan sa mga mamumuo nga nanag-ani sa inyong mga uma ug mga pagtuwaw sa mga mag-ani nahidangat sa mga dalunggan sa Ginoo sa kasundaluhan. Pastilan. Dinis yuta kamo nagpuyo sa kaluho ug sa pagpatuyang sa kalipayan, kamo nagpatambok sa inyong makasingkasong aron ihawon alang sa adlaw sa tingihaw. Abi ninyo kun say unod anang teksto ha. Nagpadato sila sa ilang kaugalingon diri, hukman ra sila sa Dios. Manay pasidaan. Nagpatambok sa ilang kaugalingon, nagandam alang sa adlaw sa tingihaw. Ang mga tao ding nagpatuyang, apil ang pagpanlupig sa uban. Aron sila mudato, manambok, murag baboy katambok, giandam di ay sa adlaw sa tingihaw. Kay sulod sa usalamang katak na nalaglang kining tanang mga bahandia. Gitagna po sa Biblia. Moabot ang panahon, usara kapag pamilok, tanan nga atong gitigom o gikabuangan, bahandi sa yuta, mahimong walay bili. Mubalik ang Ginoo sa dili madugay higala. Di nagyud madugay pod, ambot og dugayan pa mo, ako nagtuo kung di nagyud na madugay. Kay ngano nahibawa nato nga di nagyud madugay balik siya, kay tanang mga ilhanan nangatuman na ang mga mini nga Kristo, ang mga mini nga propeta, ang mga gubat, ang mga singgit sa kalinaw, apan waday kalinaw, ang kagutom, ang kamatay, ang mga linog, ang sexual immorality, ang mga panimalay nga nangabungkag, ang mga grabe ka-violent sa mga tao, syuta, ang economic uncertainty, kanatanan, pulos na gyud nangatuman. Usa na lang kailhanan ang nabilin nga tiwasunon pa ag pagtuman kaysa pagkakaron nagsigi naman pagkatuman. Daniel 12 versikulo 4. Sa katapusang mga panahon, ingon siya pa ikaw Daniel, himo ang tinago ang mapulong, takpi ang basahon, bisan pahangtod sa panahon sa katapusan ha. Panahon sa katapusan. Unsay mahitabos panahon sa katapusan, daghan ang mudalagan ngadto nganhi ang kahibalo mouswag. Duha ka butang. Daghan ang mudalagan ngadto nganhi. Sa ato pa, there is the evidence of frequent and fast travel. Kusog nga biyahe. Mamahaw kag hapon, maniudto kag Hawaii. Mga silyas kas Manila. Ingon ana, men shall run to and fro. Daghan mo dalagan nga tunganhi. Ang kahibalo mo uswag, the last 30 years, grabe ang uswag sa atong kalibutan sa teknolohiya. Pag-adto na mo sa Africa sa 1992,
Nihapit mig Singapore kay nagpalit mig computer. Ang computer ni atong panahon na dako pang kahon. Kinarton. Ang mga diskit kadto pang lagpad kaing unana dagko. Palit ni. Daana mo sa Africa. Ang mga salida kadto pang VHS ni hilabihan kalagpad. Pag uli na mo 11 years later, wa nagipulos ang computer. Wa nagipulos ang diskit. Wa naipulos ang VHS. Nagdalamig kinarton nga nahimong basura. Ang among kwarta gilabay ra. Knowledge shall be increased. The age of technology. Karon magbiyahe ko sa aeroplano, mauwaw na ko yung muabli ko og computer nga ingon ini lang. Mauwaw na ngano man. Wa na may gabit-bit ini ron. Ang gibit-bit sa mga tao ang gagmay naman nga iPad. Ang uban ganay iPhone na lang, unya gituslok ang ilang hearing diri kay naa mas ilang kamot. Muna ingon sa akong amigo. Ang akong mga anak dunay iPad, ang uban dunay iPhone, ang isa na iPad nga PAD, ang uban na iPad nga POD, apan diri sa among balay ang ako ra gyud iPad. Iya ra gyud ko na ang pagbayad. iPhone, iPad, ang iyaha iPad. Siya may mobayad, kasi may mapalit. Higala, atong kaadlawan ka na. Apan ang maayong balita mao ni, nga samtang nagtubo ang kahibalo sa kaulahiang mga adlaw, muuswag ang kahibalo, naglangkob po na sa kahulugan, nga muuswag, dili lamang ang kahibalo sa technology, kundili ang kahibalo sa pulong sa Dios. Kahibalo sa pulong sa Dios. Sa atong kaadlawan, giingon dinhi, 90% sa mga scientists sa tibuok kasaysayan, buhi karon. Sa ato pa, ang mga Einstein, ang mga Wright brothers, nang labay na 90% sa mga scientists nias atong kapanahunan na buhi. Unya, ingon pa diri, explosion of knowledge, muuswag ang kahibalo. Ang tinuod gyud nga kahibalo nga mutuman inintag na higala, kining kahibalo nga atong gihimo ron, ang pagkahibalo sa pulong sa Dios. Kay matuman man ang pag-uswag sa kahibalo sa teknolohiya, labi na gyung matuman ang pag-uswag sa kahibalo sa pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios tungod niini higala. Ang Ebanghelyo iwalis tibuok kalibutan. Mateo 24:14, katapusang ilhanan sa di pambalik Ginoo. Basahan ninyo uban ako sa kusog. O kining mayong balita may tungod sa gingharian. Igawali nga tos tibuok kalibutan, ingon nga pagpamatuod nga tos tanang kanasuran, unya muabot na ang katapusan. Unsay kondisyon sa dayong abot sa katapusan? Iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Higala, dalaygon ang Dios, minority ang mga taong maminaw niya kay gitagna na niya daan sa Lucas 12:32. Nag-ingon ang Dios, ayaw kamo kabalaka gamayng panon, kay kaninyo gitagana ang gingharian sa langit. Ang tinuod nga pagkasulti, itandi ang populasyon sa matag lugar nga maminaw Biblia sa mga tao nga dili maminaw Biblia, mas daghan ang dili maminaw Biblia. Muna'y tinuod yun. Muuswag ang kaalam pero gamay gihapon ang mga tao nga ang ilang interes kaalam sa pulong. Apan dalaygon ang Dios, ikaw, ako, apil ni ining mga tawhana. Niuswag karon ang imong kahibalo. Nakita ko matod pa ni Ginoong Hesus, nakita kong laing manulunda ang naglupad sa taliwalas kalangitan, kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita, aron imantala nga tos na nagpuyo-syuta sa tanang kanasuran, kabanayan, pinulungan ug katawhan. Higala, naapo din hiron ang pagtuon sa pulong sa Dios, ang pag-uswag sa kahibalo. Ang Ginoo naglihok. Wa siya mag-urong sa dili madugay, mubalik siya. Apan sa di pa siya mobalik, matod pas pinadiyag City 1 hangtod sa 3. Dunay upat ka manulunda nga nagunit sa upat ka hangin sa katalagman.
nga kung buhian ka na nila ang hangin sa katalagman, maguba na ning kalibutan na sa hilabihan gayod. Apan may usa ka manulunda nga misinggit kanila, ayaw sa ibuhi ka ng mga hangin sa katalagman, hangtod mahuman sa namo og timri ang mga anak sa Dios. Panimrihan da ita. Dili na literal nga timri. Ang imong pagpatalinghog sa pulong sa Dios, ang imong pagdawat sa pinadayag sa Biblia, mao na ang imong pagdawat sa timri. Dili pa mahitabo ang katapusan, hangtod ang mga anak sa Dios makadawat sa iyang pulong o makasabot sama sa timri, aron makaila ang mga manulunda nga nagdalas kalaglagan, kinsa ang dili mahapil. Nagpadayon og lihok ang Dios sa pagkakaroon makita nimo grabe ang mga teritoryo nga gahi kaniadto di kasudlan sa ebanghelyo, nangakalit magkaabli. Ang Russia di nimo kasudlag misyonary, i-deport sa eroplano or prisuhon ang lokal nga mga pastor sa pagkakaroon pinakatambok nga yuta ang Russia para sa pang-ebanghelyo. Ang India, imo nakita kaniadto nga kada sa relihiyon nga lain gawas sa Hinduismo, ila ginang idir or sunugon. Apan sa pagkakaroon, ginatos ang mga taong bidawat sa sakramento sa bautismo, Kristohanon nga bautismo. Bisag asa ni ining panahon na makit-an nimo ang katawhan nga misanong sa pagtawag sa Dios, ang Ginoo sa dili madugay mo balik na. Ato nabatnan kining maong paglaom dalaygon ang Dios, maayo gyud mga igsuon nga nasayod ta ni ining mga pulunga. Moabot manggaling ang katapusan, mahilakip gitas katawhan nga natimrihan sa Dios sa iyang timri. Pila man ninyo moingon dinhi, pastor, kung naa magi maninimri ang Dios, gusto ko modawat anang timriha, pastor. Gusto ko mahibalo ang Dios nga nagtuon ko sa iyang pulong. Mahibalo ang Dios nga muuswag po ang akong kaalam sa Biblia. Pila man ninyo ang iyon ana ang handom karong gabi una, mutanaw ko sa inyong mga kamot. Kaya ato ni iapil sa atong pagampo, magampo. Soon, dalaygon ka amahanamo nga balaan, ang imong pulong among natun-an karong gabi una. Dili maayo ang balita nga among napatalinghugan tungod kay bisan asa milingi ang katumanan sa imong tagna nga ang among kalibutan musamot kadautan sa nagdagan ang katuigan paingon sa katapusan. Amo na nasaksihan sa among kapanahonan. Salamat lang nga imo ming gipasidan-an nga dunay pipila ka mga tao nga mudawat sa kaalam espirituhanon ug dili nila imakuli kini. Padayon na ang imong pagpakiguban kanamo sa nagapadayon ng among seminar sa basahon sa pinadayag o sa tibuok balaang kasulatan. Panlangini ang tagsa-tagsa nga niya karong gabhiuna na nambong nining seminar, maingon man ang ilang pamilya o ang ilang mga kasilinganan. Salamat amahan sa kadagaya sa imong grasya ug kaluoy kanamo, luyo sa maot nga mga panahon nga among gipuy-an, nalingkawas kami gikas kadautan tungod sa imong panalipod o grasya. Salamat ning tanan sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus. Amen.